Bag-ong motorcycle brand na usab nga nisulod dinhi sa tuang nasod. Ug tingali nakabantay na pud mo niini nga mogawas or molabay usahay sa tuang mga Facebook account sa ilang mga picture advertisement sa maong brand. Ug tingali pod nanani siya sa inyong mga lugar karon. Ug nindot pod ra ba ang ilang mga modelo. Ug gani ubay-ubay naman pod ang nakablog niini karon sa social media. So far, diri sa muang area, wala pa jud ni nakaabot. Pero, gipaningkamutan nako nga makuhaan ko ni og impormasyon ug diin kini nagagikan og kinsa ang nanag-iya niini, ang Hero Motorcycle Brand. Pero bago na ta magsugod, mamalihog unta ko sa inyong suporta. Labi na ang pagpindot sa subscribe button. Ug para pod mapahibaloti ka kung naa ko'y bag-ong video nga i-upload, pinduta pod ang bell icon. Ug naa pod di ay tay Facebook page, palihog na lang pod ko sa pagpalo niini. Last na lang gyud, dako pod kaayo ang ikatabang ang imong pag-like ug pag-share niining video nato karon. Daghang salamat mga kabisdak. Ang Hero Motorcycle Brand gigama kini sa kumpanyang Hero Motor Corp Limited. Usaday gihapon ni ka Indian multinational company nga nanggama og mga motorsiklo ug scooter. Ug kini ipinag-iya ni Bridgemohan Lal Mondial, usa ka Indianong negosyante. Ang maong kumpanya gisugdan kaniadto pang January 19, 1984. Ang ilang headquarters naa sa New Delhi, India. Ang maong kumpanya gasugod isip usa ka joint venture pa sa usa ka Japanese brand nga mao ang Honda. Ug ginganlan pa ang ilang kumpanya kaniadto og Hero Cycles Limited. Pero tungod sa ilang joint venture sa Honda, nahimo kining Hero Honda Motors Limited. Ug ang una nilang head office kaniadto anaa pa sa Dharawira, India. Atong mga panahona, nanggama og nagbaligya na sila og mga ubos kaayo nga presyo nga motorsiklo. Ubos sa ilang brand name nga Hero, nga maoy napiling gipangalan sa mga anak nga lalaki ni Mondial. Ug pag-abot sa tuig 2001, nahimo silang usa ka dakong kumpanya sa motorcycle business sa tibuok nasod sa India. Tungod sa naangkon nga kalambuan sa maong kumpanya, pag-abot sa Disyembre tuig 2010, ang mga board of director nakadesisyon nga ila nang i-terminate ang joint venture agreement sa kumpanyang Honda. Aron makapokus na sila sa ilang kaugalingong brand sa ilang mga produkto. Pero tungod sa termination sa ilang joint venture sa Honda, naglisod pud sila niini sa pagsulod o pag-export sa ilang mga produkto sa international market. Pero maayo na lang, nakasulod na sila sa nasod sa Bangladesh, Nepal ug Sri Lanka. Ug ila na pong giusab ang ilang pangalan nga gikan sa Hero Honda Motors Limited, nahimo na kining Hero Motor Corp Limited kaniadtong July 29, 2011. Ug hangtod karon, mao na ni ang ilang gigamit na pangalan sa ilang kumpanya. Ang ilang bag-ong identity ug logo gihimo sa usa ka British firm nga mao ang Wolff Olins. Sa pagkakaron, ang maong kumpanya naga-export na sa Latin America, Africa ug Asia. Mao tingali no mga kabisdak, karon ba sila nagahinay-hinay na pod og sulod diri sa tuang nasod? Siguro mao na ni ang gitawag og Indian invasion. Kay nanagod diri sa tuwa ang duha pod ka big time Indian brand nga mao ang Bajaj ug TVS.
Pohon-pohon tingali no mga kabisdak, maapod-apod na nila sa tibuok Pilipinas ang ilang mga produkto. Ug diin makita na ni nato og mahikap sa ilang mga umaabot unya nga mga branches. Sa pagkakaron mga kabisdak, makita pa ni nato sa mga vlogger nga nag-review ni ining maong brand. Og pwede po ninyo bisitahon ang ilang website. Didto makita nimo ang ilang mga produkto nga mga nindot pud kaayo. So atangan ta ni pohon ha, ang Hero Motorcycle. Unya mga kabisdak, unsa man ang imong ikasulti karon sa tuang content, labi na sa Hero Motorcycle. I-share po na ang inyong mga reaksyon sa tuang comment section. Daghan kaayong salamat mga kabisdak sa paghatag og oras ni ining video na to karon. Sa sunod na pod, lauman gihapon nako ang inyong mga suporta aron mo lambo pa ang atoang channel nga gimugna alang natong mga Bisaya. Sa sunod na pod ha. God bless.